Mahinumdum gyud ta mga idol sa panahon sa tuwang kabatanunan nga ingon ni aning sistema, makahinumdum ta, makakita ta niining sistema sa klase sa mga amigo, amiga, mga kabarkada. Sus mga idol, murag yun og maabtik og balik ang akong tuhod. Basta ingon niini na nga makakita ko, makahinumdum gyud ko sa kuwang panahon pa nako sa akong kabatanon. Nawa pong usa pachoy-choy kay tanan ba? O tanawa cute kay tanan. Kay naamay chicks sa iyang kilid. Ani gini mga batanon mga idol. Basta naaga ni mga gwapa, pa-cute-cute gyud dayon. Ingana mo gid na mga batanon. Kay ako sa unang panahon, pa-cute-cute pag sa kog naay mga dalang gingging des kilid. Kay mao man ay ato ang vitamins sa mata.